Mateo Kapitulo 5. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta. Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios, nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo, kung biyay-biayon og daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunub-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa, sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw ninyo hunahuna nga mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Pusa, ang dili magtuman bisan sa labing gamay bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa, sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyo pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niining ngadto sa labaw hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilanggoon kaniya. Ug magpabilin ka didto, hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto,
ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kung magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya, makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo nga giingna ng atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kun dili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun musaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo, o dili kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana gikan na sayawa. Nakadungog kamo sa gingon kaniadto, mata bayrag mata, og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pang ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo ug balig usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw, ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios, kung ang inyong higugma maulamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala buila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mateo Kapitulo 6. Matnguni, nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ngang naghimo niini, nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi,
nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan, ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtutuo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kaya ang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ing nahinuon niini pagampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwasahin noon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway, aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita, kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, o gantihan kaniya. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini, ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, diin walay taya ug anay nga magakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga naa kanimo, kangit-ngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo ngang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud nga iyang dumtan ang usa, ug ang usa iyang higugmaon, uunungan niya ang usa, ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tanawa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultihan ko kamo,
nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kahay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka, kung asa kamo kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga tua sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios, ug pagkinabuhi kamo, uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang, ihatag ra niya kaninyo. Busa, ayaw kabalak-i ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Mateo Kapitulo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya, sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may truso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaauna ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Pangayo ug kamo hatagan, pangita ug kamo makakaplag. Panuktok ug ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak, kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin, kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan, may balong muhatag ug mayong butang, ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa ka ang inyong amahan, nga tua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang, ni adtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban, ang buot ninyo nga ilang buhaton nga na kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan, ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod, sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit, mamungag maayong bunga. Apan ang punuan nga masakiton, dili mamunga ug maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga, ang punuan nga walay sakit. Sama nga ang masakiton nga punuan, dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mga mini nga propeta, pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag ka na ko Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo.
Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug nagtuma niini. Mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba. Ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug dili mo tuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya, natumba kini ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa awtoridad.